Maayong buntag mga igsoon. December 5, 2021. Salamat guys sa mga mitanaw sa ako ang Cclex Causeway upload kahapon. Sa wa pa mitanaw, palihog lang ko click sa link sa babaw. So kuyugi ko mga igsoon. Tara og ato ang sayron ang mga kabaguhan sa Cclex Cebu side. When your world stops spinning and you got no place to turn, yeah. And when you grasp for a glimpse and the things that you never learned, yeah. Then you take a little while to remind you of the one you were, and everything will be recalled, yeah, yeah. Dream a little harder, love a little louder, everything will be recalled, yeah, yeah. Take me back to the time of 85, yeah. Take me back to the time when you were mine, yeah. Dream a little harder, love a little louder. When you dream about places where there's no sense of time or space, yeah. You don't need to pull yourself together and make pretend, yeah. Then you take a little while to remind you of the one you were, and everything will be recalled, yeah, yeah. Dream a little harder, love a little louder, and everything will be recalled. Take me back to the time of 85, yeah. Take me back to the time when you were mine. Dream a little harder, love a little louder. To the time of 85.
Merry Christmas mga igsoon. 20 days na lang Pasko na. Mao nga nang hinaot ko nga magpatigpabaw ang gugma sa matag usa ka nato. Thank you di ay sa mga subscribers and followers nato nga way puas nga suporta. Solido Cebuano 123. Ilabi na sa katong mga kusog kaayo maghatag sa ilang mga comments. Apan pasensya kaayo ha, kay dili sa tanang higayon nga makatubag ko sa inyo ang mga comments gumikan kay taas o dako na kayo nga oras ang pangayoon sa kuha sa pag-film, shoot, edit, and upload. Ilabi na nga ang atong upload 4K, nagkinahanglan gyud siya dako-dako nga oras. Apan kay bawo man ko nga nakasabot mo, mangayo lang kong dispensa. So maora ka na mga igsoon. Thank you kaayo kaninyong tanan. Amping kanunay og maayong Pasko in advance, and hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.